ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanus-a ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan, og nangabusog, og dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutanan nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios. Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagruha ang ipakita mo kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon ug mana didto sa kamingawan, sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan nga gikan sa langit. Ang akong Amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay nining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayod gutumon, ang motuo kanako dili nagayod uhaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dihay ni text nako, ingon siya, Father, kumusta man inyong misa diha? Pasudlon ba ang mga tiguang? Inako, sugod ugma, pizza 1, hangtod pizza 15, wa lang say tiguang, wa say bata. Siya hay kapait, din asad mi ani makakalawat. Sakto to yang gingon. Di nasad mi ani makakalawat. Ganahan ra ba jud kong mukalawat kada adlaw. Sakto to dili. Murag sakto, murasag dili. Unsa may nakapa sakto ato. Kay ang Ginoo nagtanyag nga kana nga akong lawas niya dinhi sa ato karong panahon, nakasabot naman gyud kaita nga kanang
Holy Communion. Labi na kita mga Katoliko, kasabot man kita nga maogid na ang lawas og dugo ni Kristo. Pupariha ginagnaong atong ilang gipangaon dito sa kamingawan nga gihisgutan sa unang pagbasa nga nipis ug puti katong mana. Pero giusab na lang ang meaning, mauna na siya ang lawas ug dugo ni Kristo, dili na katong mga yamog man tos una. Nakasabot gyud kay ta ana, susakto gyud, kinahanglan kita mo kalawat. Pero si Kristo nagsulti sa atong ebanghelyo nga pag-ingon unsa may among buhaton, ingon des Kristo, mao ni ang inyong buluhaton nga motuo mo sa iyang gipadala. Motuo mo sa iyang gipadala. Kinsa may gipadala sa amahan? Tubag. Uy, tubag mo. Nangamatay na mos delta diha. Hibaw mo kinsa gipadala sa amahan? Ang iyang anak nga si Jesus, nga matod pa niya ang matuod nga paan, mao kadto siyang nanaog gikan sa langit. Si Jesus. Nya karon si Jesus nagpadala man sad sa iya mga apostoles. Nya mga apostoles nagpadala man sad sa ila mga sinugo. Karong panahon na, karong orasa, kinsa may gipadala sa Ginoo? Kanang atong mga authority sa simbahan, authorities gobyerno, mao na gipadala sa Ginoo. Nya ningon des Kristo, ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Simple kayo, no? Sa ato pa diay, ang ikaduhang paagi na makao nato si Kristo, pinaagi sa iyang pulong, pinaagi sa iyang pagtulunan. Sayang kayo kung magsigitag kaon niya dinhi sacramentally, kanang host, consecrated host, unya ang atong binuhatan, ang atong panghunahuna o ang atong mga pamaagi sukwahi sa iyang pagtulunan. Ug mao bitanay ako yung gibasihan nga kining atong pagkamasinupakon sa authority sa simbahan o sa gobyerno, mao gini hinungdan nga usas mga hinungdan nga wa gini mawa ning COVID. Masinupakon man, di ba dihatoy kausa nga dunay masakiton nga niadto ni Hesus, buton say sakit ato, leprosy ba to kung sa to niya pag humag-ayo ni Hesus, niingon dayon si Hesus, lakaw na, ayaw na pagpakasala pag-usab aron dili ka mahiagom sa mas grabe pang kadaot or sakit. Ana, ang iyang yung instruction sunod gyud sa sugos Ginoo. Nya kamo kusog mo sunod sa sugos Ginoo. Kamong mga asawa nagsunod gyud mo sa sugos Ginoo ngadto sa inyong bana. Way asawa din o way asawa may ratag makubid mong tanan ng mga wa mo tingog. Simbak mo bitaw. Oy mga asawa, tubag, nagsunod mo sa sugos Ginoo in relation sa inyong bana, di gani mo musunod, naagid mo'y kasakit, naamoy dakong kasakit. Kadagha mga asawa mudangop sa pari, mudangop nako, magsigig hilak-hilak, padil akong bana, tuan na silingan. Ako, kumusta man imong relasyon sa imong bana? Katungod, ako mo gina siyang giatiman padil. Ako, wa ni mo yaw-yawi, o panagsa. Wa ni mo sige kasaba, o ngang sad padil, badlungon mo sa kayo. Nako, wa ni mo iwakli-wakli. O na mong ginang panahon na pa diroy nga wa gitas mood nako. Mao na nitabok na dito silingan. Nitabok, nangita magkanang dili mo yaw-yaw, nangita magkanang di mo balibad, nangita magkanang sige lagdawat, magsige ingon maging sino ka man, mamahalin kita. Di pangita mo na. Kamu wa di mo mangita na di ay ngita mo gyud pare ana kamo na naman wa.
Nangita sad may o mga parishioners, oy kana bang parishioners nga moingon sad, Father, maging sino ka man, mamahalin kita. Awa di mo ana ang inyo gid kong i-condemn. Mingon ka, sige Pader, simba minimo basta padayon ka ng kanabitan na ay mag-text na ko, Pader, buutan na gid nimo no, ana sila, Pader, imintin yun ang imong kabuutan. Ako kanipatay gyud ko aning mahibaw-an ko nga di gid ko buutan. Kana bang ora bag ang imong gusto nga ganahan kay kunimo kay buutan kay kastanan, pero di na gani ka mabuutan, bantay lang jud kanako. Di man na kinaiyas Ginoo unsa may kinaiyas Ginoo? Kuduna kay usa ka gatos ka karnero nya nawa ang usa. Kinsa may biyaan? Biyai ang 99, pangita atong usa pasabot padaka og maayo ang imong gugma atong nawala. Pero karing usa, karing 99 wa man ni mawa, mga buutan man sige man simba bisag bawal, biyai na kay mga patyon. Dibita biyai sa to pa ang kinaiya des Ginoo ug atong sundon ug atong paminaon, mao di ay ang paghigugma gyud maayos makasasala. Ang tao lahi magsigi tag kalagot sa makasasala. Muna sa unang pagbasa, si Moises nagdag mga taong 40 ka reklamador. Humana sila motabok sa kaning niang sapa akatong dagat na pula. 40 nilang pamakpak. Yes, ang atong Ginoo, grabe yung kaistanan, ngilngig atong Ginoo. Moises, congratulations, 40 yung ngilngigas atong Ginoo. Sunan ka ang dagat, gihimong karsada. Kinsa dinhing contractor o construction firm nga in less than 6 hours himuon nimong karsada ang dagat. Presentar mo ina ako Pader kay ako mong pabuhaton. By the way, magpasalamat eta sa nag siminto ron diri sa Loyo. Humana manag siminto. Hindi man mo malipay. Pakpak ta. Manag siminto. So di na mo magsigreklamo kay sa una one way ta ha, arita diri mo entrance nya, arita Loyo mo agi inig exit sa mga sakyanan. Ay ugaw kay budurong lisod do budurong ugaw to siguro. Ay limpyo lang sa inyo gabot sa inyo. Karon di nagyan mo kareklamo, nindot na kaindaan. Pero wa na mahuman og 6 hours. Dugay kayo karon gani ang gater himuonon pa ang kanang kanal. Pero katong Ginoo ana labang. Pero pag abot nila sa disyerto, nahurot ng ilang pagkaon, tan-aw nila sa disyerto, purting dako ang disyerto, way tanom, way mapupo, way tubig. Kaingon sila, Moses, anhi minimo din hipatyon? Gidami nimo aron din hipatyon? Susog, ako patingali gadaan ng mga tawhana, mayon ko, may ratag mga matay mo hasol ba ninyo? Parihagod ninyo agad? Di may pasudlon? Ano di may pasudlon? Nga mo simba, mami. Sige, kamatay mo diha. Kanag yung pariang. Munyasag mag-COVID, Pader, iampo taong Pader, kami tanan, quarantine yun. May rauntag, madayon, tanan. Ay lagi supak-supak, mas may man ang watay kapasanginlan ba og mga matay tang tanas COVID nga nagsunod sa protocol. Hala sige god, okay ra gud nagmamatay ta, ngano man di ay magdungan-dungan lang gud ta, pero way kapasanginlan, dili magsigig ingon mao manggod na ingnan bitaw ta mo ana para gud nang di gyud mo inom o kana mga alcoholic ba, sus na liver cirrhosis ang namatyan. Naman ko'y kailang ingon ana. Muinom ba niya? Di good Pader. Wa gid na katilaw o bisag beer na lang. Nganong na liver cirrhosis pa na? Umbot lang yun ka Pader. Awa na gitay kapasanginlan. Pagbuot sa Ginoo. Pero siging lalaan ng bino hangtod magbuntagay niya. Probe na ginamedikali nga makaguba gina sa imong atay. Di na mo ilag nagwali Inom ro pa sa kup nang sa
siging sigarilyo, na cancer ang baga. Sa unya pa din nalagi di mo sigarilyo, cancer malaging baga. O ana, ingon sa mga doctors, tungod man sa ilang paghanggap anang nanigarilyo, mas maayo pa nang nagsigarilyo kay di pa na madaot. Pero kanang di manigarilyo, makahanggap anang asob, dali nang madaot. Maudi ay to. Nya di na napagbuot sa Ginoo na atay kapasanginlan. Mao na ron, wa na sigarilyo hay. Dinhi sa atong simbahan, imong panigarilyo. Ako lang ning gihisgutan ba kay ang pagtuman manggod. Pero si Moises, grabe gyud kayo. Ang iyang gugma sa mga makasasala sa mga luwasonon, iyag yung gipakita ba? Mapailubon ragid siyang muhangyo os Ginoo. Lord, di anasad reklamo nasad nya ingon dayon ang Ginoo, Moises, pinaagi nimo, gidungog nako ang ilang mga mulo. Sinanggana mao na nga tagaan nato silag pagkaon. Tagaan na yung pagkaon. Pero wa magpasabot nga ang Ginoo nalipay sa ilang pagreklamo tungod ni Moises nga nag-intercede nila. Wap atos Moises, moingon tong Ginoo, mao man ka na, hotdon ta mong patay. Ana, niya ka mo, og naay makasa, imo barong asawa, imong bana, unsa may imong buhaton, moingon ka nga, maging sino ka man, mamahalin kita. Sige na. Ay na be, sangpita na imong tupad. Ingna unsa man, uyon ka nang gingong pader. Ingna ba? Tupad nimo ba? Na muuyon ka nang gingong pader. Mulingon, di madaoy. Kapon suda na. Ngigagod. Mo na dinhi sa atong ikaduhang pagbasa o kabati mo sa atong ikaduhang pagbasa. Naminaw ba mo ato? Niingon San Pablo diri ba? Apan dili kini mao ang inyong hikatunan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya ug sa inyong pagkasumusunod niya gitudluan kamo sa kamatuoran nga anaan ni Hesus. Busa hukasan ninyo ang daang tao nga mao'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Hukasa ba? Karon nakadungog naman mo no nga gugma gid ay igulis inyo ay nagid mo giyaw-yaw. Hukasa ba? Unsang tutok balabon ako? Uyon mo dili. Ang inyong mga naong ba digid nako makita nga murag na ingon, tinuod mao. Nga nag di mada pa dire, mada lisod kay na. Ukason. Ana ba? Kung kamo sa una magsige mog sugal, karon ayaw na. Kung karon sa una sige mog inom, karon hukasan na. Ana. In sa sus pader do na mi silingan. Do na sinisulti nako ani. Portigog ka pala inom pader, nibiya bitas inom pader, 3 ka buwan patay. Nako ba? Siya nibiya man patay. Ang nagsulti sa nako ani palahubog sa gayo. Pero ang katingad-an lang nako kining palahuboga hapit na mo 80 ang edad, wa gyud ma-ospital. Hangtod karon lunang gyapos inom, wa gyud tanawa ko pader. Mura biya sa kog makonvince. Og nibiya pa ko sa inom pader, patay na ko tanawa si kuan, nibiya sa inom patay ana. Nagsigi ko kong pamalandong ambot hay kay sakto ani. Ang gibasihan niya ang lawas nun nga kahimtang di man nimo'y basihanas Ginoo. Kanang ingon siya hukasa ang inyong daang kinaiya ang sala. Di na nato ma-measure sa atong lawas kay kaning atong lawas lumalabay, mamatay rani. Dunay dugay mamatay, duna say dali mamatay. Wa ayaw nig basihi. Parago na itong naingon ako, pader, blisingi akong sakyanan. Na nga naman, ingon siya, sus, nagsigi lang yung kong kabangga, pader, sige lang yung kong kabangga, sige kabagid. Ako nga naman siya, bago mo na akong gipaayo, pader, karon na, bagid na sad. Nga naman, ato-ato lang ni pader, ha? Nabangga na, pader, kay gidanas akong bana, diha man gipasakay ang kabit, pader, nabangga. Nakutungod tos kabit pagkabangga. Ang sa inyong tubag?
nakutungod tos kabit, maong nabangga. Uy, tubag mo eh. Inig blessing na ko ani, di na ni mabangga. Unyang mabangga, mayon, way epekto si Father. Pangita mo dito glain. Muta ko siyang giingnan, si Bishop Chupilo Kamumot, car accident ang namatyan, sa ato pa nagsakay dito kabit. Nabangga ang to iyang gisakyan, lagpot siya, bangga siya po, postim dito, namatay siya dito, nagdada ito kabit. Naku, ayaw basihi ang kahimtang kay naarabay daghan kayong sigig pangabit nga porting datua. Wag yun mabangga. Nahinoy way kabit porting buutan na nabangga na noon. Ayaw basihi ang lawas nun. Nga naman, ang kinabuhi nga gisaad ni Hesus, kinabuhi nga Diyos nun. Dili ibasi sa lawas, anha ibasi sa kalag. Muna, ayaw kahibong nga naay sigig inom di mamatay, pero wa magpasabot nga malangit na. Mamatay ra gihapon na siya. Ang importante ang langit. Mo na ingos Kristo, ang mukaon nako di na gyud gutomon, ang moinom nako di na gyud uhawon. Asa man na? Tuas langit. Di na gyud ka dito gutomon, di na kauhawon. Pero diri sa kalibutan pwede bayasad. Kanang kusog ay mosunod sa sugos Ginoo, wa gid nay gutom. Nganoan? Ambot, di jud ka gutomon. Tanawa, kanang pulos mo Diyos nun. Day, nay bugas. Siya, wa gidong, wa may kwarta. Ha, sige, mag-rosaryo lang ta. Rosaryo, inom tubig init. Wa gid problema. O, di mo to? Dili ba makarag-karag ba? Usa na tulong akon. Usa na tulong akon. Uy, pangutang sa dito, pangutang. Pangutang ni mo, wala ba ginagisugos, ginoong pangutang, di na ba kakabayad, ana. Dumta na sa gatong giutangan ni mo. Hangtod wa na hinong kay kalinaw. Pero ay pangutang, oh. Ana, rosaryo lang, igumag rosaryo. Daguok mangtiyan ako dong. Ari lang ta, basa tag Bible. Basa din mo Bible. Hanap pandong. Hanap. Okay ka na ba yung wakay kaon? Hanap ba kay ng mga litra? Kuha na lang, tutok-tutoke lang. Kung sa may nabasa ni mo diha, kay mag-sharing taig human. Portig yung hanapa. Ipabasa atong inyong anak, arang-arang tingitong mata, wakay ito ka gutuma. Uy, nakabasa man dito. Ang sa may gibutang. Pangayo o kamo hatagan. Ano? Pangita o kamo makakaplag. Pagtuktok o kamo ablihan. Haladay, mo may gisugos Ginoo sa mangita tagkan unonoy. Ngita mo nga to silingan, unahag dool ka ng sigig simba. Wa mi gikaon, labi na kanang managbrunda nga mubasa dire. Wa mi gikaon. Isa mao baday sa namoy bugas. Tagaan mo mga duha ka hakop. Inana, namoy duha ka hakop nga bugas. Tabok sa kadito kanang sige dihag bantay di ana, naman na magdag long sleeve. Bantay mailhan na nyong naong kay pinaram na diha. Inyo sadang atoon. Tagaan sa mong duha ka hakop. Di uli ninyo sa inyo siya. Niya na may mga unom ka hakop nga bugas day. Di pa man ipaigo na to. Lugaw. Di na mo makuan. Wa pag-iutang. Sa unya nahimsog naman ta. Amo alagad na tas katilingban. Daghan man kay na diha mga kanal nga ni-clog up. Atong limpyuhan. Amang limpyo na mo dito. Wa mamoy trabaho. Inyong sipsipan ka ng daan nga na blind curve na kay wa na gyud limpyuhi. Limpyo lag check up pon. Ayaw, limpyuhi. Deporti ng hawa na kaistanan ng karsada. Huwag mo pasuhol. Tungod at tong inyong gikaon, makaagian mo sa kapitan. Day, kinsay gasugo ninyo dang usa magyud mo kapamilyang ng limpyo. Ay bayad lang gid taon ni Kap sa nang hatag namo og kaning kuan bugas. Sa nga naman, wa na gimi bugas ka po nya amo lagi nangayo lagi may kay sugo mas Ginoo. Nakakaon man sa miglugaw ganiya, lagsik-lagsik sa mami niya nang limpyo nami. Sa Jesus, tagaan tabok usa ka sako. Na usa ka sako dito. Hala padayunan anyog limpyo ha. Padayunan limpyo. So padayon mo limpyo dito. Nindog tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta.
ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus nga matay ug gilubong mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nga banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.